Grabe kanino tagin suryanan sa mga paps. Kaya sila kay bugna ka din ang hangin mga paps. So what's up mga paps? Nga tumiron sa bukid sa Lahog mga paps sa Talamban Balamban at may magsuroy-suroy dito mga paps. Kauban akong mga kauban dito sa balay. Ay, ako guys, talaga yabi. Alay lang, tuloy lang. Tada, tada. Alay. Welcome Allah. Alejandra na naglaag. Andali lang. No. Just out ya. Sama ikan mandiro. So what's up mga paps, namin dito sa Alejandro mga paps. Part 2 na ni. Part 2 na ni sa pagari mga paps sa Alejandro. So, kauban natin mga paps.
Nara, Chris. Ayun, ayun. Kanina lang siya. Kami tinilihan ka mga paps. Dali ang mga buwak. Anak bigpa. Kanang anak ka. Alasyo, kayo na asilin. Kuya, ali ko lang. Kuya. Ito, dito. Dito. So grabe kakapuno sa hangin ng mga paps. Bisan sa pagkainit ang panahon kung kay dili kay hangin man mga paps. So ikaw na ako ni Karin sa abihan mga paps. Hi guys, welcome to my vlog. Picture sa So sa wala pa kari diri na ari diri dapit sa may talamban. Mga kauban na mga paps. TikTok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow! Gabi kay kainit pero sila hilipay lang gyapon. So ako mga kauban mga paps to pa sa babaw. Grabe gid kanindot sa mga buhak diri. Grabe gid kainit. Grabe gid kanindot ta gid sa mga paps. Uy, wala na bigyan na diri. Iwan. Uy. Ayo, dito sa kamay. Pero,
kayo ang mga bayad sa inyo. Mga paps kay okay siya. Pagkakasal ko tanong ng mga buwan. Mamahalin. Then tayo ng tulong yung konti na mga paps na bayotid na Ito mga reed. Dura. ikaw na kita nila tapos trans tabalik ka ta kay basin og mabiyaan ta or batay tus mo kinana na sila ma'am. Tugnaw kayong hangin. Bugnaw kayo. Jom. Ako ginaw. Tana. Kay huwat na sila. Ta. Terus. Saan di pa yung